Kasi mong papa. Nasa balay te, nga naman day. Maadto ko dito ha, mamisita ko si mong papa. Ha? Ikaw mamisitas kong papa? Okay ra ka te? Okay ra gud kaayo. Nga naman di ay. Nah, basi nagbinuwang ra ka te. Pag sure diha. Ah, basta maadto ko. Mintras ulitaw pa niya mong papa. Kasi maunahan ko. Nah, basig naigo kasi gayuman ni papa te ha. Taligo do kasi nigulay sa inyo ate. Mintras di pa ulihan tanan. Ah, dili ko mutuan ng gayuma-gayuma. Basta maadto ko. Unsa man? Muduol ka sa kuwa, ako'y muduol sa imo ha. Sorry na god. Dali ra jud ka masuko ba? Grabe ni si Baydin din oy. Bantog ra day dili ko niya kuyugon. Kay nakauyab na day siya. Pagdali na ba kay natiasan ako diri ao? Isa man nagsugo nang tago-tago kada sa sagingan. Tara ta tutag balay ta. Palaila ti ka papa. Ay tinuod. Wa man kami ingon dayon. Ay ra ko nagsiga-sigahe ang mata. Tara. Ito oy. Jesus Ginoo ko nag-inuwi. Bira ako. Tara. Hinaya ba? Sus, kalamit ba to mubi? Ayo. Ayo. Oy. Uy, ma'am. Ano may ato? Namlagi ka. Ay, naalagi ko diri sa inyo ako kay mamisita unta ko sa imuha ba. Hala ka gwapa. Unya maoy na misita. Ha? Mamisita? Na. Luang dia ma'am. Oy, ma'am. Wala, wa jud ko nagdawat ng mamisita diri, ma'am. Ay, sige na good ya. Sigtuha pud mo ya oy. Nana kay uyab ya? Murang nagduda na jud ko ani ba. Mutuo na jud ko glumay. Pabligan kung nagasinron. Binuang na jud ni. Dali na ba? Naunsa nang pugka? Dali na ba? Muram kagiri na hiluan. Kagiri lingo-lingo. Naunsa day ka? Imora mo kong biyaan. Sus, pastilan ay. Isa gusto mo maginasahay tanduha. Di man ka sweet sa kuwa oy. Napurdoy na ba ka tungod nimo ha? Ay, sid pa mo iboy. Kaya wa mo ko nawa ni mo. Wa na wa. Mura magitagway ka uban diri. Paila-ila, gitikang papa no. Para legal na ta. Di, pag nailhan na ka, pwede na ta mag-sweet. Bantay ha. Dali na ba? Unsa man ya? Mudiskarte ka o dili? Usak ako diha be, usak ako. Na, pasensya lang kita, ma'am. Wa jud ko'y plano sa kinabuhi. Sorry na lang yun. Ya, sige na ya ba? Maluwi ka ba? Pa! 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 Oh, siya man dala ni mo. Kani, kabrigan, dun ako niron. Hala, naglik lagi kag asin. Nga naman nagkuyog man ta. Nalagi ko sa inyong balay. Sumpa na! Hala, unsa man na din? Tingan ako'y mulumay. Tinuod man di ay. Sus, pastilan.